Siya si Kuya Mane, ang kugihan nga estudyante gikan sa Barangay Lapas, siyudad sa Bugo. Sa University of the Visayas, nag-eskwela sa kursong Bachelor of Science in Marine Engineering ang gianggaan og Kuya Mane, si Ariston Ira, 25 anyos. Sa iyang bakante nga oras human sa iyang klase, si Ariston busy sa pagpamaligya og mani sa karsada. Mani, that's it. Si Ariston ang kamaguwangan nga anak. 5 sila ka magsuon. Dili man lisod ang ilang kahimtang. Apan gusto niya nga abagan ang iyang mga ginikanan aron dili bugat ang gasto sa iyang pag-eskwela. Ang kinitaan ni Ariston sa pagpaninda og mani mao'y iyang dugang panggasto sa iyang konsumo sa pagkaon samtang nag-eskwela dinhi sa syudad. Gawas sa nakita na po ang possible income niya, sir. Nami kumugay sa paminaw, sir, nga kanang imuhang ginagasto, imo ko galing yung kwarta, imo hinaguan ba? Nga mas makontrol mo imong gasto kung kabaw ka nga dapat mag-limit sa gasto kay kabaw mo kang imo kinimit ang kwarta. Usap pa, parang palit po na akong mga gasto gusto mo, sir. Ang kainit sa karsada sa pagtinda og mani, wa panumbalinga ni Ariston. Ang importante, makahalin, makakwarta, makaganansya. Daghan ang nakadaig sa kakugihan ni Ariston. Gani nag-viral man sa social media ang iyang pagpaninda og mani. Isip inspirasyon sa kugihan nga Sugboanon, si Ariston giimbitar sa buhatan ni Governor Pambari 4. Inspiring kayo yung mga story. Nabasa na sa pelika sa mga pagpapagita dito lang sa government. Hindi from the government na actually person. Kaya at least matamang nila yung balik. Thank you pa ayo. Ang paningkamot og kakugi ni Ariston gihulagway ni Governor Pambari 4 nga usa ka inspirasyon sa Subuanon nga adunay damgo sa pag-asenso. Dinhi sa Indakalso ang pwesto ni Ariston Ira sa iyang pagpaninda og mani. Si Governor Pambari 4 nakadaig sa determinasyon ug kakugi sa estudyante tungod sa iyang paningkamot aron makatabang sa pagsustento sa iyang pag-eskwela. Ang pagkabot sa kalampusan kinahanglan abagan og kakugi, pasensya ug sakripisyo. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Monching Austero, Sugbo News.